Adlaw mga binati o minahal kong matan. Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay, pahibalo sa tanang mga katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Kadtong ganahan magpa-second booster o humana mo sa first booster, ang lungsod sa Matalom or RHU, Local Government Health Unit of Matalom, naghimo og mga second booster sa kung diin katong humana o ang first booster, pwede na pod magpa second booster asa man dapit na naghimo sa ilang mga second booster vaccine. Ani kini mahimutang sa atuang municipal hall sa lungsod sa Matalom, atubangan sa municipal hall guys na stage unya dunay mga lingkuran diha, adto ta magpa second booster sa katong humana sa first booster kay kuan man na siya na may vaccine 1, vaccine 2 niya ag first booster niya ag second booster. Ako nagawhag nga magpa-booster ta guys para iwas ta sa mga bag-o nga virus, kay importante man guys nga mabaksinan kitang tanan diri sa lungsod sa Matalom sa second booster. Og humana mo sa first booster, pwede na mo magpa second booster. Wani si jay kuan kanang schedule magdepende ra sa kung diin kung moari mo diri sa munisipyo, makakita sila or ma-entertain mo nga magpa second booster mo diri para iwas sa virus unya. Ako mang hinaot nga daghan ang magpa booster karon nga kanang ari lang ta sa kuan sa municipal hall diri sa lungsod sa Matalom, diri sa atubangan tapit sa stage. Okay, adto ta guys sa kung diin nag second booster ang taga RHU Matalom. Ang ngadtong area adto sila magtupo or mag-booster sa second booster. Okay, mato ta guys sa area kung diin naghimo sa vaccine sa second booster. Okay, kung mang hinaot guys nga magpa-booster ta para mas kuan ta ag safety ta sa virus. Okay, sa booster. Okay, katong ganahan ha, naatay ag second booster nga kuan. Na mahuway pa naman guys kay kuan. Okay, dinhi mag-booster sa second booster. Katong ganahan magpa-booster ha di ari lang ta sa ato ang municipal hall diri sa lungsod sa Matalom. Dinhi guys ang dinhi ang area kung magpa-booster mo. Maunig mga kuan guys. Okay, humana guys. Unsa day busing? Tapir ako to. Hapdira day kutob aga to ang kandire sa kuan. Aga to ang vaccine dire sa second booster. Hapdira kutob ang iyang kuan. Okay, manikarya kung diin na booster ganinang buntag diri sa lungsod sa Matalom.